Kanang anak ba ikaw? Unsa man ano mo kanang magsige pamisita nimo? Ay, siguro naman naman, natural naman na kay. Natural. Siyempre, dalaga, good ko. Yang may ina lang nga sige pa mo pamisita nya ang di mo maula mo kuan ning balayo nga di mo kabalo maghinlo nya nay magbisita sa inyo ha. Ah, madili na ko na sila tagduma nga. Dahil, pilingon rapod kay ko, no? Ay basta igsusunod na mamisita na ha dili na magkuan na. Adi na, pwede ma. Oy, ma. Lain kayo ba? Di ka maula, ma. Di na tutubangon. Ulaw kayo, eh. Ulaw niya. Sige ra mo. Yabuyab niya. Di mo kabalo magkuan ning balay diri. Gawas sa address balay nato, Brad. Pakikuan ko sa gitar, Brad. Unsa man ning balay pod niya imong natukod, Brad? Oy nga. Kaning balaya, mao ning balay Gawas mo diha. Lulo sa una. Natanawa. Gawas. Ya, sa mata patulungan ni Ron. Underground ba ining balaya, Brad? Sa balayan eh. Basta inita, oy. Underground ga ino kung ting ulan, ting kuan, kung tugnaw kayo, di yung kamapas mo diha. Di man kabati og gutom diha. Grabe. Man kami tigati og gutom. Dili ka gutmon aning balaya Wa ba? mo gipanuhutan, Brad. Wala oy. Kuan since Sakit mo tiyan, oy. sa kuadro na, Brad. Nya sa mataron na ni. Suportai ko ninyo ron, be. Sa tani. Okay nang gipadala na nako daan si Dodog biskwit duha ka buok. Unsa nga biskwit tong be? Bagong bayan og patatas. Ang dalaga yun ani maibog yun. Maibog yun na. Way pantulak ka na, boss. Ang tulak ana ng tubig na tubig. Bagong bayan og patatas. Oo. Dali ra malutas. Ay, todas. Kanang mamisita niya unsa ra may dala pagadto diri dapat na jud bit lang pud kay kuan ba kanang magtahod ba nga silbi mo sa kag kuan ning pamisita ana man natin kay Wow, dala lagi to. buutan niya may man permiro kay buutan mamana kay manguyab pa man Di lagi buutan lagi to, ma. Sweeto ko to. sweeto Ay, kabala ka. dapat ganig mo misita mo atog balay nay kanang kuan ba nay diton man lang ikadaklit sa imong igsaka imong balay ana ba history ay pod og kuan sige ra mo ingon lang sweeto Ano yung style na to ron? Mukanta ko. Ako'y gitar, ako na lay gitar. Ikaw gitara. Ikaw kanta. Ako'y kanta. Tapos Para mi kini. kamong duha, Silvi, Malalay lang. namo sa loyo nga mukuan mo ba kanang Tino, basta mga kanang good, support mo ay. ba? Mo support mo. Sige. Sugta na day kanang mga ingana ba? Oh. Sugta gid na day. Oh, mo isbog ka kadali kay gitabangan ako hakot. Awara. Kaya tingdagan ang hakot na diha, brother. Tara, ara ta. Tara, tayo sa ang akong kantahan wa pa ko kabalog unsa Ano kay kantahan maayo mo? nga pangdalaga gyud. Naara ba yung mama diha? Kani para gyud siyang mama. Boss, nay mayo, boss. Unsa man? O ilaw. O ilaw. O ilaw kung pinatay, madilim na ngayon. Kato? O ilaw. Di ba? O ilaw. Okay man ano? O ilaw. O ilaw. O ilaw. Sa gabing madilaw. Okay. Yelo ang gabi. Kailan may bulan? Oo, sige. Tara, ihalad na Tara. po ang atubangan. Tara. Wala ni pre. Ay, bugsaba. Saba pa kayo. Nagduha-duha man ko sa patatas o bagong bayan, pre. Perti pong gahiya. Tulo, sa pre, pala, I love you. I love bro. Kaning bagong bayan, murag sosyal. Kay, murag siya gibaksan ba? Palaman sa tunga ay bakos. Kaning isa, murag magdinamak. Taplak largo ba? Inay-usapon pag yun ni mo ni, makadagkong kiki. Mas delikado, ni kaya pula iningipon. Maulaw po taan na. Pero, Nya usaw man nimo na ihatag nimo na dili. kinasing-kasing man eh, ihatag ko ni. Kaya, akong kantahon, ilaw. Ilaw. Unitin sa nilong. Praktisan na to dili. Adito na kay para. largo, impronto Largo na na. ni. Para kuan. Nya nabaka to dayang babae. Na anak, mag-expect na nga. Dito, tas balkon, dapit mo kanta. Tubangan dili isog ka ang papa na. Kay Diris ko si daghan kay nagiro iya. Dili ang papa niya ba basig isog. Wala na nay papa. Wala na nay papa. Mama na boss. Nagbulag sila. Tara na. Nagbulag Unsa sila. pa may gida. Tara na. ang mga kuan man lalaki og nay mo adto diri mamisita nimo ug way dala ayo sige pasak-asak adres balay Kailangan magpasagda na to, ma. Kung di magdala di. istorya nimo lain mo kay na mo adto tug balay mamisita kuno bisa na lagpan way Sama, dala pandro po na yung gapas, ma. dili man respeto man lang na yugma Wala ka respeto ba respeto ba agi respeto sa inahan ana ba mag biton di kay nigabot mo diretso ra Respeto man siya po ng manig balay, ma. respeto lahi ra jud na naidala oy sunod pag ingnaw nay bisita nimo magdala Ay, kaya man mabuhong gud, ma. si mabuho nga
Bata ka raman ka, agi man nagrespeto. Unsa din ang matug balay mga respeto man harana na. Bala ko dala imong Ay, sila gugma. si kwan ron kay natila ka ron. Ningaw ba? Nandiri ka diri. Masuk ito. Lah, kalimot mo sa kanta. Ilaw ba? Ilaw di ay. Uy, sa reggae, slow mo. Si reggae na to. Kanang merong jolly gamay nga Jolly para mapukaw ang natulog nilang pagbati. Ang pagbati na hapit na bigti. Oh. Walay larga pre. Gara ko pre. Sige na gani. Oh ilaw, Ilaw. nakay dilim, nakay dilim ng ilaw. Araw nga ba? Ayaw balik-balik ka po. Puro na ilaw. Kabalo Sige ka. makag-ilaw, dilim, ilaw. Di kaswito anang kantaha nga. Intro ana 10 times ibalik-balik. Yahan ka babae, ana. 10 times kayo no. Bira Anong lahi daw? Kini lang gihapon? Layan na lang. Ano ba mo balak na lang ko katong kinakusgan na lang akong balak. Kunya ang gitara ni unsa man ni? Ikaw na lang yung background diya nga medyo sentimental. Sentimental nga dili pwede madala ospital. Oh, practical. Sige. Practical. Oh, Abi na ko ila. Ay ba nanikal? sige. Para abrihan na ning kuan, portahan nilang bakal. Sige. Okay, sige na. 1, 2, 3. Grace! Oh, Grace! Tinuod dili ko putig ngipon. Kay lisod pa putiun. Pero tungod sa akong brace, maibog ka, Grace. Oh, Grace! I would like to introduce my bring picnic. Oh, picnic! Why sagol atik-atik? Bot-bot. Oh, Grace! Nakoy dalang patatas. Oh, patatas. Kabalo ko mauni giapas sa imong ginikanan. Aron kini ipansak sa iyang bakba tanan. Ikaduha na kong ihalad, Grace. Kining bagong bayan. Nag-color og pula og yellow. Katong kantahong katong kun ako mga sawa kay basig madungog sa iyang mama. Idol ko na. Kana iyang mama naong kay kwarta. Idol ko na. 1, 2, 3, go. Mga sawa, ako mga sawa, pilion ako ang dili gwapa. Iyon nga naman. Nga ano man? Pilion ko, Kanang? dili gwapa. Kung ako mga, nalimot mo ko. Sige, sige. Kung ako mga sawa, pilion akong dili gwapa. Nga ano man? Ako mga sawa, pilion ako ng dili gwapa. Nga ano man? Oy, unsay dili ko pa? Ay, Grace. Ay, Grace. Ano naman ka magud mo sa ingon niyo dili gwapa? Hindi yung ganyan mo na. Ay, Dili ka dili gwapa kaliwata. Ay, Grace. Pagpuyo da. Grace, ay. Pagpuyo da, Grace. Sugod di ka pud gilig-giligod po kadayon na naman kalalan mo. Ay, Ano na dala ninyo eh? naday ko yung dala nga makakatimo na ninyo. Muna gusto mama. Ay, ama, mamulan na Ano kayo. na nung dala be? Grace, Pagpuyo ulan na. Pagpuyo da, Grace. Pasubla na mabal. Ulan na, ma'am. Ano na dala ninyo be? Ano dala ba? Ami na be. Ulan, lirik, ulan. Ayaw, patasa. Ano sa man eh? Sulod mo, Bagong bayan na. Ay sige, pa niya maigsikan yung pagsulod. Eloy, kinaulan na ako. Sa tila ka na mamasa. Patatas is Grace. Grace. Grace, unsa na Grace? Ano ba yung mga balak nga? Madam! Ay, yung tarungon. Pasubla, madam! Pasubla na. Sungta na! Grace. Pagpuyo da. Madam ba? Na! Madam. Na ba? Ilan na ka na mo? Grace. Ang sama na. Ah, wala niyo namin yan. Ano naman? Ah, pasubla na! Ayun.
Paksi na diri kawas. Okay, giulan mi guys, tama na giulan na mi.